Dire dong. Diri dong. O dire ta magimog bangko. Mo ni? Kini ni? Oh, pakyaw tag 3,000 ani, pakyaw tag 3,000. Katong dumanon dayon para Tay kulang man ang Christmas. Bakit ka dako ana oh? pangantay ra kang imuon nga mangita pagag 5,000. Sama nang utok nimo. Uy, kabalo ka, mahal kayong inadlawan ron. Kabalo ka sa inadlawan ron sa Panday. Pakyaw ganino, dali man kay na miri. Pila mo ba inadlawan ako ani? Tunga ta ko ni bahala nimo. Tunga to, matay. Sa to patag 1.5 ta. Si tunga, di makabalo mo bahay kwartalid. 3,000, 2,000 ako ha, 1,000 ni mo ha. Binuang, kalibur ako niya mo 2,000. Na ako pud mo sugo-sugoon kan siya nakuha anoy. Anong gansi man ka nga ako may panday helper man ka. Pasalamat day ka kay kuha ta ka. Sige gana pagkuha anoy. Pasalamat kay ka na kay helper. Kuha kay helper kaysa may mutabang nimo. Kami agi ni mo kabso na. Sige na suko na ta. Sige, Kuha nang kaway nga taso ka na. ni. Sana isa, o kana. Sabi ni ay. Ang dito ni. Kisa may nagsugo sa to ani. Si Boss Jib. Sure na nga 3,000 gyud ang kuha na. O lansangi di. Isa, wait lang. Agay! Ah! Woo! Wala mo tarunga dia, Dams! Sakit kayo na, Saan ba tagbungan ko! katangan ni Moy? Haan ni mo, uy, wapo kita natanaw pod! Ay sa, kaya kung sintro diri ha. Dukduk ko na! Ay sa, Dukduk na! o kana dok ka. Hoy, nganong igabas man nimo? Ay, ano naman di ay? Ingon ko lansangi. Ay, kansangan na, Dams! Agin, abutin, kamera ni. Tara na, matilyo na yun. Astilan pini mo pagkatangan taan ni sabi. O sintro dia. Okay, intro. O sakto na dia. Oh, kini, tama na eh. O lansang. Lansangan na ako, Dams! Sige na. Okay, ka. Da. Mana, Dams? Ay sabi mo maghangat ni padulong. Unsa man ka? Ano naman pod? Unsa naman pod? O sabi gihimo na to balay kay ngano na si babaw. Mas ingon ka diha na, ingon ka sukod, diretso na lansang. Diri kay maghimo tag bangko. Diri. Ibtara. Wala ka nagklaro ingon na. Ayop ka talaga. Dali. Ingon ka lansang. Lansangi pero dili dira. Ah, Sabi na, ay. Di ubos na ana pag ingon. ana. Dili kay ingon pag lansang dayon. Na naman diri ana ka plastar man. Klaro ay. Diri na ana. Lansangi na. Pagkakaigo. Ha? Ligo ayo, lubong gani. Piskot din bataan ni nadugmok ang nakahoy dira wag kaigo sa lansang. Isod mo akong posisyon ko dams. Pero nga ko dams, kirang pugni, maayo ba pugni? Kayo. Ay, ibtarang lansang diri ta una be. Para mahumanta ni. Biri, guniting lansang, guniting. Diri. Ye, lansang. Diri, guniting diri. Lansang nga. Diri ba? Amde. Diri, guniting ng lansang kay mukpukon diri. Ha? Binuwang maigo ang gamot na. Pagdali ba hilper man ka ginagunit ko ani diri diri guniti ba? Sa lansangan ang kamot ay gara dira. Ah, Dali. Woo! Teka. woo! Maigo. Ano nga gunit? Maigo ang kamot ba? Ikay ko ano, ikay duktok ko ako gunit be. Kira. Nato triple. Agay. Sorry dam. Nagko ano, wala man mo ta. Kayo. Wala man mo tarong nga pod. Stila ni bataan ni unsa naman ang kalid? Sorry good dam, wala na tuyo ba? Wa na tuyo ka karon. Ito lang isa be. Ito lang isa kay para matauran ng tiil ni. Sige. Oh shit. Woo! Kigabas mong gud nimo, Bas na tuyo ba din na? Piskot bahala ka di ay. Taan ni. Hoy! Saan na ang bakyawan na ang kwarta na ito, ani? Nagaguhago, naman taon ta diri, Dams, ay! Unsa, may tawanan, ni? Dams! Hoy! Balik sa ba?